Brad, as lang ko tinuod ba kanang giingon ninyo mga RCC, outside the Catholic Church there is no salvation. Yes, tinuod gayud kana mga kaigsuonan. Unya Brad, kaming mga niya sa laing tinuohan, dili di ay may maluwas ani. Matod pa sa Catechism of the Catholic Church numero 847 nagkanayon, through no fault of their own. Buot ipasabot, sa dili tinuyo nga kasaypanan, ang usa ka inosenteng tawo, wala siya nasayod nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod o usa lamang ka iglesia. San Mateo 16:18. Apan nagkinabuhi siya nga matinud-anon subay sa dikta sa iyang konsensya, apil siya sa kaluwasan. Gitawag siya og invisible Catholic tungod sa iyang pagka-inosente o sa iyang pagka-matinud-anon. Matod pa ni Ginoong Hesus sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 16, ako adunay mga karnero nga wala nahisakop niining turila. Kinahanglang dad-on ko usab sila nganhi aron mahimo na lamang silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Miingon si Ginoong Hesus nga duna siya'y mga karnero nga wala nahisakop sa iyang turil. Og iya kining dad-on aron mahimo na lamang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Ang turil mga kaigsuonan, reperado kini sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus. Kay ang karnero reperado man usab kini sa katawhan sa Dios. Unya Brad, kadtong nasayod na nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod og usa lamang ka iglesia nga mao ang Katoliko, unya dili magpasakop niini, maluwas ba usab gihapon siya? Nia ang tubag. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Example, kining atong mga kahigalaan, mga amigo nga mga pastor, mga evangelist, mga ministro sa laing sikta, nasayod man gyud sila nga si Ginoong Hesus nagtukod og usa lamang ka iglesia, apan dili sila magpasakop niini. Sila maoy katumanan sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo, nagsangyaw usab sa mensahe sa Dios, gani ang uban naghimo pa og dagkong mga milagro, apan sa dihang may atubang na sa hukmanan, wala sila mailhi o giingnan sila, pahawa kamong mga makasasala, kay wala ako makaila kaninyo. Ang pangutana, nganong wala man sila mailhi nga nagsampit man usab sila sa ngalan sa Ginoo, nagsangyaw usab sila sa mensahe sa Dios, gani naghimo pa og mga milagro? Di ba kini mga maayo man kining buhat, ug mao kini ang gibuhat sa atong mga amigo nga mga pastor, mga evangelist sa laing sikta. Apan nganong wala man sila mailhi? Tungod kay wala man sila magpasakop sa turil o iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus, sumala sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 16. Gawas nga sila wala magpasakop sa iglesia o turil nga gitukod ni Ginoong Hesus, ila pang giatake, gawas sa ilang giatake, ila pang gikompetensiyaan ang atong Ginoong Hesukristo. O mao na giingon ni San Pablo sa Tito kapitulo 3 bersikulo 10, kung may magpasiugda kaniniyog sikta sa simbahan, pasidan siya sa makausa o sa makaduha, kundili magpatuo, pahilayo kamo kaniya. Kining mga pastor, kining mga founder sa nagkalain-lain nga mga sikta, sila maoy nagpasiugda og sikta sa simbahan. Sila maoy katumanan sa giingon ni San Pablo, kung adunay magpasiugda og sikta sa simbahan, pasidan sila sa makausa o sa makaduha, kundili sila magpatuo, palayo kamo kanila. Matod pa ni San Pablo sa Tito kapitulo 1 bersikulo 11,
Kinahanglan pahunungon sila kay nagsamok sila sa mga panimalay, pinaagi sa pagtudlo sa dili unta angay itudlo, tungod lamang sa makauulang tuyo sa pagpanapi.